Sa lokal nga panggamhanan sa lungsod sa Santo Tomas, ang isyu nga giingong nagsigig release og prangkisa sa tricycle ang munisipyo aron nga maka-income lamang. Sumala na Executive Assistant 2 Attorney Ernie Pamplona nga walay kamatuoran among taho sanglit dugay nang wala naghatag og prangkisa sa tricycle ang lungsod. Matod ni Attorney Pamplona ning kasamtang nga giadres sa buhatan sa MTFRB ang makulurom nga tricycle pinaagi ni chairman sa buhatan og kasamtang Vice Mayor Maria Luz Dihisica aron maplastar sila og dili magbilin og illegal nga namasahero sanglit sa higayon nga madisgrasya kini mahimong makaluluoy ang pasaherong biktima. Dugang ni Pamplona nga aduna lamang 1,750 ka marehistradong pedicab sa lungsod sa Santo Tomas ug dili tinuod nga niabot kini og 3,000 kapin ug dugay nang wala nag-release og prangkisa ang hingtungdang buhatan. Gipamahayag usab ni Pamplona nga usa sa rason nga giundang ang pag-release og franchise sa tricycle tungod sa advance nga panglantaw ni Mayor Ronald Dihisica nga aron malikayan nga moabot sa punto nga mas daghan ang tricycle kaysa sa pasahero. Giangkon usab sa tigpamaba nga kasamtangang nakasinati og problema ang mga operators sa tricycle tungod sa gagmay nga income. Katropa, gusto ba ka nga himsog permi, magsanton vitamin C. Alang sa nag-ios ang Pilipino sa Pilipinas, Kenneth J. Tagupa, XFM News.